terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, minilyon nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo nasakpan sa mga pulis o Bureau of Customs sa Zamboanga City. Mga bora-bora nga tambotso sa motorsiklo sa Kabakan, Cotabato, gipang kumpiska sa mga pulis. Sa detalye sa ato mga balita, nasakpan sa mga pulis sa Zamboanga City o Bureau of Customs ang kinarton nga mga smuggled nga sigarilyo sa managlahing lugar nga mukantidad sa halos 3 milyones pesos. Sumala sa mga otoridad, resulta kini sa hugtanon nga anti-smuggling operation. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Naharang atol sa operasyon sa mga pulis o Bureau of Customs sa Zamboanga City ang usa ka jungkong kun motorized bangka nga kargadong smuggled nga sigarilyo kagahapon Setyembre 21, 2022. Sumala ni Police Lieutenant Villamor de la Cruz, platoon leader sa Bureau of Customs. Sagad ginaagi ang mga kontrabando sakay sa mga motorized bangka sa Manalipa Island nga usa sa 28 ka mga offshore island sa Zamboanga. Sumala sa mga otoridad, gikan sa nasod sa Malaysia ang sigarilyo ug iagi sa Sulu ay ibiyahe sa mga lugar sa Zamboanga, Sibugay Province. Itong Manalipa na ito, sir, ay daanan po talaga ito sa labas. Dinadala ang ating mga smuggled cigarette sa labas sapagkat mas mahal po ang value nito pag na-travel na, sir. Tulo ka mga tripulante sa motorized bangka ang walay ikapakitang papeles ang gidakop sa mga pulis ug personahe sa Bureau of Customs. Moabot sa 1.2 million pesos ang kantidad sa mga sigarilyong sakay sa jungkong. Pagkatapos po ng inventory ay tine-turn over po natin sa kaukulan ng Bureau of Customs together with the crews at sa mga confiscated cellphone. At sila na po ang bahala dun sa pagpapile ng kaso. Samtang na-recover sa pulisan sa coastal area sa Karagasan, Barangay Maasin, Zamboanga City, ang kinarton nga sigarilyo sulod sa usa ka abandonadong balay. Gibana-banang mo kantidad kini og 1.8 million pesos. Nagbahad ang kapulisan sa Zamboanga o Bureau of Customs nga dili nila pasayloon ang mga smuggler og sigarilyo kay ilaha gayud kining kasuhan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe. Miabot sa 117 ka mga masinupakon sa balaod trapiko ang nadakpan sa gilusan nga one-time, big-time o plansita sa kapulisan sa Kabakan, Cotabato. Tanang nadakpan sa mga pulis, mga motorsiklo o pinakadaghan ang modified nga muffler kun bora-bora. Ani ang report ni Marvin Revilla. Gipangunayan na lang og guba pinaagi sa pagpuspos gamit ang martilyo nining usa ka lalaki. Ang iyang modified muffler human siya madakpan sa gilusad nga one-time big-time o plansita kagahapon, September 21, 2022. Muabot sa 117 ka mga masinupakon sa balaod ang nadakpan sa anti-criminality campaign kagahapon. 72 niini mga motorsiklo nga bora-bora ang tambotso o adunay 45 nga kula og mga papeles ang motorsiklo. Matod ni Police Major John Menedel Kalinga, ang hepe sa Kabakan Municipal Police Station. Aduna pay mga bura-bura nga tambotso sa mga barangay sanglit. Gidasigsab nila ang mga barangay official sa Kabakan nga manakop niini. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Nakalingkawas sa ambush ang Deputy Commander sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF sa Barangay Colonia, Lamitan City, Basilan apan nasamdan ang iyahang driver. Samtang gilabayan og granada ang balay sa kanhi mayor sa Albarca, Basilan. Ang balay sa mayor na himutang sa Lamitan City og swerteng walay naigo sa pagbusikad. Ani ang report ni Grace Alcunaba.
Maswerte nga wala maigo sa bala si Radjan Abduraman, Deputy Commander sa MILF nga nakabase sa Tipo-Tipo Municipality, Basilan. Apan ang iyang driver nga si Harky Kasain Jawabin ang samaran. Base sa report sa Lamitan City PNP, sakay ang mga biktima sa kotse ni adto miaging gabi, Setyembre 20, 2022 nga gikan nagtambong sa usa ka graduation sa gym sa Lamitan. Dihang pagpauli niini padulong sa Tipo-Tipo ug pag-abot nila sa Barangay Colonia, kalit silang giratratan sa mga armadong nakamotorsiklo. Gidala dayon sa hospital si Jawabin aron matambalan. Naka-recover ang mga pulis og 9 ka mga basyo sa wala pa matino nga kalibre sa armas. Ginasubay karon sa mga pulis ang motibo sa pagpang-ambush ug apil sa ilang investigasyon kung aduna ba kini koneksyon sa engkwentro tali sa miyembro sa MILF ug MNLF sa miaging bulan sa Barangay Parangbasak, Lamitan nga gikamatay sa 20 anyos nga MNLF member. Sa laing bahin, gilabayan og granada sa wala mailhing tawo ang balay ni kanhing Albarca Mayor Mujib Jakilam sa Barangay Maganda, Lamitan City, Basilan ni adtong miaging gabi. Subay sa report sa mga pulis, walay naigo nga tagbalay sa pagbusikad sa granada. Gipalaw man pa pag-ayo sa mga pulis ang investigasyon sa insidente aron matino ang responsable ni ini. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Gisugyot sa Department of Public Works and Highways kung DPWH 11 ang duha ka mga alternatibong rota pasulod ug paggawa sa Davao del Norte nga dili na makaagi sa Tuganay Bridge kung volume na kaayo ang mga sakyanan. Ang kalangay sa Tuganay Bridge Construction ang naghatag og perwisyo sa mga motorista. Kung asa ning duha ka mga alternatibong rota, ani ang report. Dunay duha ka alternatibong dalan nga pwedeng magyan aron malikay kita sa perwisyo sa pag-agi sa Tuganay Bridge didto sa boundary sa lungsod sa Carmen ug Braulio Duhali sa Davao del Norte. Gipakita kanamo kagahapon sa Department of Public Works and Highways ang duha ka mga rota. Kung gikan ka sa Dakbayan sa Davao, pwede kang moagi atbang sa Barangay Hall sa JP Laurel sa Panabo City ug imong subayon ang Coastal Road. Moagi ka sa Barangay Kaganguhan, Barangay San Pedro ug mulusot ka sa Purok 7 sa Barangay Tuganay nga kanto paingon sa lungsod sa Braulio Duhali ug diretso ka na sa Tagum City. Itong una pa, katong gina-implement pag yun nato rin proyektohan, itong year 2021. Doon na tayo mga advisories na gipagawa na kung halimbawa doon ay traffic congestion gid rin na area, pwede sila moagi sa Panabo City Coastal Road or dito sa Gabiola na mugawas gyapon diri na area or dito sa Guadalupe sa unahan na bahin. Na ang ruta mugawas gid gyapon dire. So nakalampas ka na actually sa bridge. Or kung halimbawa congested pag yun dire, gusto pag yun ka mag-cut sa imong travel time, then pwede ka mo diretso pag yun pagawas dito sa Guadalupe. Heavy yun ang traffic dire, you can save around 15 to 20 minutes kung sumadahon. Sa laing dalan, musubay gihapon ka sa kanto sa Barangay JP Laurel sa National Highway ug sa Coastal Road ug mulusot ka didto sa Barangay Guadalupe sa Carmen ug pipila ka metro na lang boundary na sa Tagum City. Mao ni ang ikaduha na alternate route na atong ginasuggest sa atong mga motorista sukad pagsugod sa atong proyekto. So kini siya ang Guadalupe exit pod nato og kanang mao pod siya pwede nato gamiton going to and from Davao City. So from here, gravel road di siya padulong dito sa tulay, and then after dito, sementado na all the way to the coastal road. And also, doon na po tayo ongoing project dire na concreting para po may mo po siyang alternatibo na ruta dugtong dito sa ato ang existing na Panabo Coastal Road. Bisan pa man nga dunay mga alternatibong ruta, gikinahanglan gihapon sa mga motorista nga tagaan og allowance o saktong oras ang pagbiyahe kay dili nato matagna ang dagan sa atong biyahe. Og labaw sa tanan, gikinahanglan nga mag-ampog kita kada gawas nato sa atong panimalay aron malikay kita sa mga disgrasya. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Aduna na'y bagong katambayayong ang mga sundalo sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa Sumisip, Basilan. Human mi graduate sa training ang 88 ka mga civilian volunteers pagka-CAFGO Active Auxiliary. Ipang-deploy ang mga CAFGO sa lain-laing barangay kauban ang mga sundalo. Anang reporting Grace Alcunaba.
Apil sa training ang pagsukod sa endurance na ay jogging ug ang matagbuntag nga exercise nga gisugda ni adtong Agosto 10, 2022. Gitudluan sila kung unsaon pag-rescue sa kauban nga nasamdan sa engkwentro og labaw sa tanan, pagsalig sa matag usa ug mahimong loyal sa gobyerno. Kagahapon, Setyembre 21 natapos ang CAFGO Active Auxiliary 2 Basic Military Training Class 3 of 2002 sa 88 ka mga civilian volunteers sa Sumisi-Pasilan. Mismong ang 15th Special Forces Company sa Philippine Army nga gipanguluhan ni Captain John Robin Bernal ug First Lieutenant Gerald Desierto ang nanguna sa CVO training. Ug ang bag-ong CAFGO ang magsilbing katambayayong sa mga sundalo sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa lungsod. Gipasigarbo sa bag-ong graduates nga sakop na sila sa Civilian Volunteers Organization, human sila midawat sa mga certificates. Gihimo ang graduation ceremony sa Barangay Tumahubong, Sumisip. Sila na usab ang katambayayong sa mga sundalo batok sa terorismo ug ubang daotang elemento. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. At tangi! Ecotourism site sa Valencia City, Bukidnon, giablihan na. Og nasugdang programa sa kanhi mayor sa Lamitan City, Basilan nga gipatay, gipadayon sa kasamtangang mayor nga iyang bana. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now.
portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Ablihan na mga ecotourism sites sa Valencia City, Bukidnon ngadto sa publiko. Usa ka ritual ang gihimo sa mga miyembro sa tribo sa pag-abli sa Mount Anahawon isip ecotourism site. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka ritual ang gipahigayon sa Mount Anahawon, Barangay Banlag, Valencia City, Bukidnon, isip pasiunang seremonya sa pag-abli niini isip ecotourism site ngadto sa publiko. Makita sa pictures nga naa sa ibabaw sa bungtod gipahigayon ang seremonya. Makita sab nga dunay gihalad nga mga pagkaon, ilimnon ug dunay say sensilyo nga kwarta. Ang Mount Anahawon naila sa mga nindot niining mga talan-awon, hilabi na ang Sea of Clouds. Gihimo ang ritual sa pagpanguna sa mga mamuhatay gikan sa tribong Manobo sa sitio Pantaron. So samang ritual sabang himuon sa banpang lugar sama sa Mount Mariposa, Laligan Falls, Kimatahay Falls, Kasayanan Cave ug Salawaw Cave sa mosunod nga mga adlaw. Gipangunahan sa City Tourism and Cultural Affairs Office ang aktibidad. Kinisubay sa City Ordinance No. 5-2022 diin naninguha kining mapalambo ug mapaasdang ang community-based ecological tourism sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipadayon ni Mayor Oric Furigay sa Lamitan City, Basilan ang nasugdan nga programa sa namatay nga asawa nga reaching out serving everyone kun Rose pahinungod kang kanhi Mayor Rosita Furigay nga natagamtaman na sa mga Lamitenyos ni adto pang tuig 2013 nga naghatag og libreng serbisyo sa katawhan. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Midagsa ang daghang Lamiteño sa gidalit nga libreng serbisyo nga nasugdan ni adtong tuig 2013 sa gipatay nga kanhing mayor nga si Rosita Furigay. Gitawag kini og reaching out serving everyone kun Rose ug kagahapon Setyembre 21, 2022. Ang mga residente sa Barangay Limuok ang nakabinipisyo. Ang bana sa namatay nga kasamtangang mayor sa Lamitan City, Basilan nga si Mayor Oric Furigay ang nanguna sa outreach program nga usa ka multi-sectoral convergence na ay serbisyo medikal, dental, social ug agricultural para sa katawhan. Nanghatag sab si Mayor Oric og bugas, tsinelas ug naay feeding program, free legal consultation, free eyeglasses, wheelchair para sa mga piling person with disability. Atol sa programa, gipadayag ni Mayor Furigay nga pamutangan niya og mga solar street lights ang luko 45 ka mga barangay nga sakop sa Lamitan City. Nagpasalamat ang katawhan sa Lamitan kay bisan og wala na si Mayor Rosita Furigay, gipadayon gihapon sa bana niini ang nasugdan nga programa nga makabenepisyo ang mga nag-os nga pamilya. Nagmalampuson ang programa tungod usab sa tabang sa kapulisan sa Lamitan, sundalo, Bureau of Fire Protection, barangay officials, Nagdilaab Foundation, MBHTA Lamitan Division, pribadong sektor ug LGU. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Province of Basilan. Stay safe. Usa ang patay, duha ang angol sa managlahing bangga sa mga sakyanan sa Cotabato Province nga gikalambigitan sa motorsiklo. Samtang nasunog ang balay sa kanhi Barangay Kagawad sa lungsod sa Kabakan, Cotabato atol sa brownout kagabi. Anyang report ni Marvin Revilla. Patay diha-diha ang driver sa motorsiklo human mabanggaan sa truck sa highway sa Barangay Binuligan, Kidapawan City pasado alas 8 sa miaging gabi. Giila sa Kidapawan City PNP ang biktima nga si Vincent Calasang Barona, residente sa Purok 4 Upper Del Carmen, President Truas, Cotabato. Migawa sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nawad-an og kontrol sa iyang motorsiklo si Barona ug misubay kini sa kasugat nga linya nga naay truck hinungdan nga nabangga kini. Dali sab nga misurrender sa kapulisan ang driver sa truck nga si Rogelio Ugayon Kupang nga taga Jensan. Samtang angol ang duha ka mga sakay sa motorsiklo nga sila si Joser Bailar ug Patring Gaitan nga parehong residente sa Pigkawayan, Cotabato. Human sila gihit and run sa duha ka van sa highway sa Barangay Balugo, Pigkawayan, Cotabato kagabi. Gipang tambalan na ang biktima sa ospital. Sa Midsayap, Cotabato, gikagubtan sa mga tao dihang nagkalayo ang mitruhan sa kuryente sa usa ka establishmento bandang alas 9 kagabi. Sumala sa mga nakakita dihang mibalik ang supply sa kuryente gikan sa brownout kalit lang
ang Midilaab ang Mitrohan. Dali sab dayon kining narespondihan sa mga bombero. Bandang alas 7 sab kagabi, September 21, 2022, nasunog sab ang balay sa kaning kagawad sa barangay Aringay, Kabakan, Cotabato. Paspas mikanit ang kalayo kay gama lang sa kahoy ug kalakat ang balay. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo kana ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!